Yo! Hold up. Yo, what's up mga amigo na ko niyaya? What's up, taga-rakitan yan? Yo, what's up, akong gikayo What's up guys? Karoon ako kabalik kong video. Katong previous video na ko, dugay na putuwa na na-upload na ko kay ang PLDT bitaw guys, no? Nabuang. So, 2 weeks na ko wala kay vlog kuno hay. What's up guys? So karon nag-vlog ko kay pakita niyo say activity sa Oroqueta kay Fiesta man, no guys. So mag-ilis ako guys og basta ganito truang po ko, bantaya 1 2 ready up. Oh, dali ra kayo ko guys. Napay pa long sleep taron guys, no kay kabalo na mo init kayo. Pakitaan ta mo anong init, no guys. Kung taga Oroqueta din mo, kabalo sa mo diri dapita. Kamingaw jud kay diri, no. Tara guys. Mingaw jud diri guys. Dito mi mananaw guys. Dito mi padong. Sa kaning lugar guys. Actually. Mingaw kay ni diri guys. Karon, unsa naman ni? Itsa? Nag-itsa na diri, no. So ang activity ron guys, na ay concept pa rin. Parindutoy ni sila float guys, no? Bahalag gagmay. Inana na mga taga-Oroquitan yan, no? So inani dyan sila guys, no? Basta fiesta sa Oroqueta. Kung taga-Oroqueta mo, ay nagpaminap. Woo! Nanapunta ni video-video nga mununggol, no guys? Padulong na sila. Bigto. O taga Oroqueta mo guys, mo tanaw ni. Muna no, kapalo man jud mo. Pero kung dili mo taga Oroqueta, tanaw lang gud mo, no? Aron makamemorize mo ug manhi mo. Ayha mo tanaw, no? Just subscribe my channel. Like my video. And don't forget to share. No? Comment kung sa inyo ikasulti sa ako ang pagyaw-yaw dali. Og i-ring ang bell na dito. What's up guys? Muna akong kuyo guys, no? Akong cousin nga gwapa. Oh, follow Leia in Instagram and friends guys. Lo, dili ka mag-guitar. Hey, what's up guys? Follow me in Instagram, Captain Luffy. Natinga mo wala na ko'y jacket. Mas igaw may jacket guys. No? Inani na jud guys. Lo, ako ni gagaw guys. Oh, inani na ron ang among gapit. Inaning urasa mingaw ning gabita pero na may activity guys. Hi din ha. So guys, wala pa dyan may kaagto. Iwa pa gasugod. Ga video ko. Guys, maagto na sa among lugar karon maklaro na to among touch guys. Ay, birayong kinso manood guys. Oh, mapilan daw siya. Going na sa mong pinaguro. So guys, ganun na akong igagaw. No? Nasa uyab, supportive. Oh. We bring water for my girlfriend. Sili. So, inaanin ni mga kuhan guys. Oh, tulod daw mangita ta kay mga hinagan ilo. Nani nga ibikuan mga activity natin hilo-hilo guys. Okay guys, no? Extra na kayo dali. No. Tagalog ka. Talay, samahan niyo kami ng hanap ng mga video. Gawin kami guys. To. Oh, guys, kita din yung namin, no? Sana may dabit sa mo ang lugar niya, lugar. Sila ni kanya nakatawo, guys. Ha? Wala ko tanong ito, vlogger ka. Oh, nakikita ko dire, guys, no? Oh, napin mo bibigros, guys. Ano tawag? Ito yung yun, so na ko ng ay, pagalagyan na lang ako ng mga videos.
Ha? Isuruin ng muro kita. Ito yung mulong ito, bago ito. Oo, ganun sila na to. So guys, ngita may plastaran na mo guys. Ay, go vlog yan. Timdot itong vlog. Yung supportive girlfriend. Supportive boyfriend, no? Siyempre, Kasi magdala para sa mong uyab. nagdala ako ng tubig para sa kanya. Tagalog. So guys, medyo layo dyan mag-hikan. Dagang kay people guys. Dito so good. Padong dito. Ganun man eh. Laban na gano'n. Supportive na. Ano na? Ito i-explain nga nung inaning ulo kita. Supportive kay mga people din eh. Ay, ng family. Supportive kay sila. Oh, tanaw sila na ko guys. Hi guys! Wala pa siya may kabot, no? Ano? Ito, lukuha kasi gagaw eh. Salamat sa nagkikita nyo si Rito po. Wala nang kaparoon ng video ni Lete. Hindi ako makita. Huwag ba ang practice eh. O, asang mga teacher niya. Ano ba? Muli sila ng ano. Sila Rizal. So, 1 hour later. Ito ko na kanina guys. Hindi na yung sila. Kasi ito ko. Ito yung suti mo. Anong bukay yung kaya. Ayaw kayo mo eh. Ito yung kaya. Tapos yung suti mo eh. Hihintang na bukay. Hihintang. Sala. Hii! 12 seconds later. Guys, balik na lang mi. Kina naman diri guys. No? Dugay ba na? Oh, diri na lang mo tanaw guys. Sugod na, sugod. Asa man na? Sa lubok ka rin eh. Oh. So sa kadugay na ni live katanaw na ni. to guys, no? Ngitabo gapon. Gapon sa Saturday, karon Sunday. Nalubat ko gapon guys. Tapos paglubat na ako, nag-charge ko pagabi nagabinan to sa guman guys. No, pagabi pag humanag to na party pud mi. Pano ka video guys.
So, thank you sa pagtanaw sa akong video guys. Untan makalingaw ako. So, ayaw kalimot subscribe guys, no? Balik-balik hapon, kaya ingon ako gahapon. Like, share, comment. Ring na lang po ang bell. So, peace! Yo!